Hi guys! Kumusta? Welcome to my channel. So for today's video, samahan nyo ako, bibili ako ng honey dito lang sa lugar namin, pero lakarin ko pa yung mga 1 kilometer siyata. Tapos yun, hi to my silent viewers and also to my silent subscriber. So charot, samara na siya, magpalit ko og honey kay gisugo ko og ay nagsugo na ko nga magpapalit siya og honey. Unya ako ra po siyang isend ni sa iya didto. So ana ra siya gamay ra mga 2 bottles ra akong kapaliton, pero ganahan siya diri paliton kay namagay murag direct sa farm ba ang kanang palitan nako. So murag lami siguro siya og kanang bio gani kung sa German pa na siyang bio. So mara na siya. Dugay-dugay na ko wala nakapag-video kay na-busy job ko. Wala. Karon na rin mahimo ko dugay-dugay nga video kay murag kinahanglanon na. So, hindi akong bag. 2 bottles ra akong paliton guys. So, anya. Antaan sa mga kumiyawin. Yang malakaw na ta guys. This guys. So yan guys. Nakuha ko na yung mask ko. Ay nako. Matagak guys siya. Pag-ulan gani ron patay ko. Kay kampuin na ko guys. Mapay pagsugot na ko. So ano pa ko. Anya ako magmas. Anya. Wala day ko yung mas. Nagkuha naman ko ato. Siguro nabilin sa sala. So naong rasad na ako akong pakita guys ha. So mulugsong na pa. Lami may lang honey diri kaya fresh kayo. Mintag na alagi. So muna yung bibili guys. Ano. Parang malapit na tayo guys. Ayan. Nakita ko na. May nakasulat na honey. Sa doon. Nasa lagi butang dito sa ilang hapangan nga house for cow na kuno. So it means wala na sila stock. Naglakaw-lakaw ragid ko. Huwag ko'y mapalit. Sige lang, at least lakaw-lakaw ako. So magpalit ko sa lain na lang. Kasi pa mo makapalit sa lugar eh. Wadyo kailing nga. So uli na lang ko maagi ko forest. Para Soroy na lang sad niya eh. So syudad na lang napaman sa kinakitaan. So pero na pa ba may stock ko? Tagahan pa bago. From forest guys.
taas. Di kaya. So, ano isa ko? Kapay mo na simbahan diri guys. Christian na siya, dili siya Catholic. Ay. Ikapayaray ka. Ulan na. Taligsik. Talingsikan ako guys. Wala. Nan ako from sa simbahan. Na mabuwak. Ay buwak ay. Nice ka ay ang buwak. Para pa. Okay siya. So, napay. Apil basurahan. Nagkakusog na ang ulan guys. Basa niya akong cellphone daw. Nag-agi pa rabatag forest. Ayan. Nanata dere. Natong lakawan guys. Pauli. Ya, paadto na sad. So, medyo tagal-tagalan ko talaga yung video ko today. Why? Ulan. Naman ko ipayong. Pero, nyaran ako yung gamitan. Kaya hangin. Lupad man niya akong kalo eh. No. Itong gunitan. Kadi malupad. Ako rin yung naawang kapitan guys.
dire. So, mara siya guys. Wala pa gyapon ko naabot man. So, sa pa ita ka diya ta. Ay bangko dire. Tara lingkod ta diya. So, kaya kay basurahan dire guys ma. Dire basurahan. Nya dire kay bangko. Iya kaning basurahan sige ani laglabay og tai sa iro. Iya ko maglikod ka dire. Hana. Kaya ay lagi ko nahay ka. Pero ang baho dara padong dire sa bangko kay mostly ang hangin gikan danha padong ara. Mana siya. Pero karon wala. Kanang summer, kanang init kayo. Mamari ko dire lingkod-lingkod. Lo, bao kaayo. Ato ko pikas ko. Bao man gyapon. Lima og gyapon. Dili siya nindot nga pagkabutang din ha kay dapat butang ta dire dapat ta una. Kay ang hangin dili man gikan dire mostly gikan man din ha kay man ang forest gud daghan kay forest dira. Kakahuyan. Sa res ani. Kakahuyan na siya. Daghan kay wild pig dire, deer, raccoon sa padiha nga mananap. Daghan kay dire. Pero naikausa nga kan nagnimo kog snowman. Na pero nara ko sa taas so dito sa kanang rooftop. Nagnimo kog snowman ato. Natingal lagi ko kay nagharos din nag-garos din sa kay kanang basta nagsaba kay ang diri sa forest. Saba kayo lapag tanaw ko daghan kaayo mga wild pig lagi gamay dako. Taga sa pagkabantay nila nga nay tao, niliko sila pabalik sila sa pataas. O sila kadiretso diri. Kay Muslim ato man sila sa garden. Paungkalon na nila ang mga yuta diha. Murag mo. Bisag na ibalay ato sila gyapon. Magabi noon. Igmatanim mo na pangungkal na imong garden. Parehara sa ri. Aka na sa deer. Abot to nimo sa imong garden nawa na. Naupaw na. Nindot lang sila tanaon kada magkaon-kaon sila ato bangan sa bahay. Kana nindot sila tanaon pero dili sila nindot basta ato sila sa imong tanom nya kaunon nila imong tanom. Basta malagot ka. Saon man sunod dili na ko mo tanom sa ubos jud. Ato nagyud ko sa taas. Kay masayang ra gyud. Wadyo ko'y nakuha karon nga year. Wadyo ko'y nakuha sa garden. As in, kiurot dyan nila. Kiurot nila kaon. Pati gani ang strawberry. Wadyo nagdugay. Pasagdaan pa to mamo. Kaya lagi huwatan pa namo nga mahinog na silag mayo. Ayay, pag ato na mo sa ubos, wa maupaw. Sige, nagkuha na noon ko. Pero gagmay ra kung gikuha kayo. Lagi huwat-huwat pa ko para daghan kung tigom siya og harvest. Dili pa man kay hinog ang uban. So mara lagi waba ni siya porsones din siya guys. Kanata naalagin ni diri kinahanglan na siya guntingan also patyon. So guys, nanata. Balik na ta sa bahay. Arata. Anata. Abot na ta. So, wakoy honey nakuha. Pero nakalakaw-lakaw. Naka-exercise ko. Pero mangita lang gihapon ko honey. Kung asa ka. Kung makapalitan. Pero naraman ko yung nakita dito sa syudad. Dito na lang ko palit. Saan mo na to? Sige guys. Masud na ko sa tortahan. Abot na ko. Ciao! Thank you for watching.
And please subscribe and mara na siya.